So grabe kayo mga kaistorya no, diin karon nga balita losab nining ato ang kalibutan kabahin ni atong nahitabo sa COVID virus sa China. Din base sa balita nga nigawas mga kaistorya, ang giingon mga kaistorya nga ang kadto lagi kunong virus hinimo-himo ra gid kuno to nga tawo. Nya daghan usab ang nagasaway ato mga kaistorya kay base sa ilahang mga paglantaw kato tinuod gid kuno to nga virus. Apan karon nga gipakita sa balita mga kaistorya, nigawas gid hinuon nga doon na gid nunoy kamatuoran. Kining mga kining istoryaha matawag gid kini nga doon na gid ay kamatuoran kabahin sa COVID virus nga tao ra gid ay kuno naghimo ato mga kaistorya. So daghan gid kayo mao di sa ta-blame atong mga tao mga kaistorya nga sa panahon nga gi-suportahan gid sa panggobyerno ang kining mga baksin gani usa ako ni ato nga nag-required gid sa akong trabaho nga delivery rider nga magpabaksin gimi kay istorya kay kung di man gyud magpabaksin wa gid matangtangan magid kag trabaho mga kaistorya. Unya kami ato mga trabahante o mga delivery mga gitawag mi ato og hero sa panggamahanan kay mga frontliners man kuno mi mga kaistorya. Nagsige po mi ato pakuan mga kaistorya, monitor sa mi ato. Nya mao di nga kato giding istoryaha nga gipagawas sa gitawag tunlag mga fake news kuno or ining mga sugilanon ra nga di kuno tinuod na daghan gid kay base gid sa mga eksperto sa virus tinuod gid ito nga virus. Pero karon nga balita mga kaistorya nigawas gid noon nga hinimo lagi kuno nagtaw. So mo ni nga kaistorya no kini ang atong ipakita di kaninyo tan-aw nato ning balita sa GMA atong paminawon mga kaistorya. Ang COVID-19 pandemic na pumaralisa sa buong mundo, posibleng nagmula raw sa isang Chinese laboratory ayon sa Central Intelligence Agency o CIA ng Amerika. Bagamat sinabi ng CIA na low confidence o mababa rin ang posibilidad na tama ang assessment nito, inaalam pa rin kung natural lang na nangyari o galing sa laboratorio ang coronavirus. Ayon sa direktor ng CIA, mapa-common sense man o siyensya, lahat ay nagtuturo na galing ang COVID-19 sa Wuhan Institute of Virology sa China. So, giingon mga kaistorya no, nga base sa CIA sa ahensya sa Amerika nagaingon nga gikan lagi kuno gyud sa laboratorio sa China ang kining COVID-19. And gawas man gini kaistorya nga dunam kay kining CIA mga kaistorya dinhi basta-basta nga ahensya sa gobyerno sa kining kuan sa Amerika kay mo rin sila mo CI gyud sa ngalan daan CIA CI ni sila mga kaistorya. Sila dako gid sila mga nakita siguro nga mga ebidensya o ilahang matawag nato nga mga research nila sa ilang pagduki-duki nga ang COVID gibuhat ra gid ngadto sa China mga kaistorya. So nahitabo ni kaistorya nigawas na gini. So ang katong mga tao sa una nga ni barug gid no, ni barug ni kuan gid silang kaugalingon nga di lagi sila gid magpa-vaccine kay daghan gyud ang kuan. So nigawas nga sila may tinuod no mga kaistorya kay inimuhimo gid din siya nga virus mga kaistorya. Nya kini kuan mo gini, gi-report mo gini siya sa mga media outlet sa GMA nga nigawas man gining balita nga gikan ang CIA magid mismo mo ni-claim ani mga kaistorya. So atong padayon nun mga kaistorya. Sabi naman ng China, suportado nila ang research para malaman ang pinagmulan ng virus pero mukhang pinupolitika raw ng Amerika ang issue. Wala rin daw kredibilidad na sabing Chinese laboratory leak ang ugat ng pandemya. Noong 2023, nauna na rin sinabi ng Federal Bureau of Investigation o FBI na posibleng sa Wuhan laboratory nga ito galing. So, mao to mga kaistorya no? Klaro gid niingon ang laboratory sa China nga sa Wuhan sa ilang research nga niingon sila nga niangkon sila nga gikan kuno gyud sa ilahang laboratorio ang COVID. Pero nisulti sila nga gipolitika ra kuno sa taga-Amerika ang giingon nga issue nga
gikan nila ang virus. Pero kini mga kaistorya nigawas kay kining CIA lagi sa ato ang giingon, di ni siya basta-basta gid nga ahensya no sa Amerika kay kuha gini sila mga source nga mga kuan ngingig kini sila mga expert pud ning mga scientist ni sila mga istorya bahin sa pag-CI, pagduki-duki sa mga dokumentary sa mga lain-laing nasod, dili lang na sa ilahang nasod sa Amerika pero kanang Amerika bisan pag sa laing nasod nakaibaw na sila og unsay gama sa ubang nasod no mga kaistorya. So sa ilang nakita mga kaistorya sila gid nagkuan unsa gid nasod ka lagi kini questionably pag kini siya mga kaistorya kay unsa gi kahi punto unsay rason o nganong gibuhat ni sa mga insect nga maghimo sila COVID apil baka ninini ang kining gitawag na to og kuan mga kaistorya nga sila gi mo pa gusto gid sa mga insect ba nga sila gid mo labaw no sa ubang kanasuran. Bahin po dining kining kay nakita mo sa nato sa pangdagat grabe kay sila mo kuan pahimos ba. So kini mga kaistorya atong lain pong media atong tanawon mga kaistorya ni sa gawas bahin gyapon ining English ni siya mga kaistorya. So atong paminaw ni mga kaistorya no. Now across our borders, the CIA on Saturday offered a new assessment on the origin of the COVID outbreak, saying the coronavirus is more likely to have leaked from a Chinese lab than to have come from animals. But the intelligence agency cautioned it had low confidence in this determination. A spokesperson said that a research-related origin of the pandemic is more likely than a natural origin based on the available body of reporting. The decision to release that assessment marks one of the first made by the CIA's new director, that is John Ratcliffe, appointed by Donald Trump, who took over the agency on Thursday. Ratcliffe, who served as director of national intelligence during President Trump's first term, has long favored the lab leak theory, claiming COVID most likely came from a leak at the Wuhan Institute of Virology. So, muna mga kaistorya no? Nagasaysay ang balita nga ang kinilagi ko nung COVID base sa pagluki-duki nila sa expert dili gid kuno gikan sa hayop o animals kundi ang tao ra gid kuno may naghimo no. So kangilngi gani mga kaistorya ang virus gihimo na sa tao sila ray naghimo mga kaistorya aron makuha lang gid lang gusto kung unsay ilang rason o unsay ilang kahang nakita mga kaistorya. Ya dako magitog siya impact no sa bisan sa ato ang panginabuhi sa tibuok kalibutan na apektado gid ato mga kaistorya. So kini siya nga issue mga kaistorya dako ni siya gid pod nga issue atong gihimuhang tagaan karon og reaksyon no kabahin ining katong COVID sa China ang COVID-19 grabe kay mga kaistorya no kung inani kung itabuan mga istorya o kuan kuya gini siya mga istorya kay delikado gini siya kay basig maghimo na pud sila mas labaw pa ni anang kining virus no. So kini siya mga istorya ato ning subaybayan usab nga lain usab nga kabahin sa atong vlog ning atong reaction mga kaistorya no. Og sa kamo mga kaistorya og sa nakasaag sa kuang channel sa Facebook. Kung gusto mo ganahan nini ato mga topiko kabahin sa mga lalahin nga topiko mga kaistorya, pwede kayo kamo nga mo like, mo subscribe sa akong YouTube channel ang mao ang Kaistorya TV. Nya pwede sad nyo i-share nya kung ganahan mo mga pangutana mga kaistorya, pwede sad mo comment sa comment section o bisan diri sa Facebook no mga kaistorya. So sa sunod na mga komentaryo na to mga kaistorya bahin ning mga balita sa ubang-ubang nasod. Subaybaya lang na akong channel mga kaistorya. Salamat.